Sikop na sa otoridad ang lalaking suspek nga giilang si Yusop, 38 anyos, tricycle driver ug bana sa biktima. Kinsa giunay niini ug dunggan nga giilang si Reajie sa Purok 4B, Barangay 23-C, Quezon Boulevard, Davao City, alas 8:50 sa buntag, kagahapon, January 27, 2026. Sa pagkikinabi sa DXDC Davao kang Santa Ana Police Station, Station Commander Police Major Richie Lagnayo, gibutyag niini nga selos ang gilantaw nga motibo sa suspect sa pagbuhat sa maong brutal nga pagpatay sa iyang partner. Dugang pa nga kasong parricide ang atubangon sa maong suspetsado. Apan gani kagabi kalit na lang matud pa nga gibunal sa suspect ang iyang ulo sa bakal sa makadaghan nga higayon. Rason nga gilayon kining gidala sa balay tambalanan. Samtang ang nasamdan usab nga inahan sa suspect nga si Manny, 70 anyos, dihang misulay sa pagpubong sa krimen, ana nasab karon sa stable nga kahimtang.